Mga kagalaan o pagpamilaw sa kini ang paglanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Amo gipanghinaot kanini karon nga sa inyong nahimutangan karon nakapagpaluna na kamo para mapatalinghugan kini makamaturan nga gihatod ya namo kaninyo nga gitudlo ni Master kanamo padin sab nga amo gitudlo kaninyo ang makamaturan nga makapaghatod kanato sa kaluwasan sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia. O kung may bason man nga referensya nga gamit, dili kini para sa pagsupak sa Biblia. O kini ang inyong alagad, Evangelista Reverend Charlie Eugenio. O among mga mainitong pagpangamustas no, sa mga kaigsunan o ato lamang hisgutan ang uban sa atong mga pagtuon tungod kay bililhon man ang oras o basa kitag mga kaigsunan nga nagsuportar nining atong programa no ang Ronald Canyaman o Rodrigo Canyaman, Elizabeth Balaba, kang Rolly Quirol o kang Jody Quirol o kang Brother Jerry Edkila, kumusta usab diha dapit sa Taguluan? Kumusta ka rinyo? O kang Jesus Sigungan, kang Josepina Tumaroy, o kang Pilar Panya, o kang Constancia Caloyo, o sa uban pa ato kini pagahisgutan ni ining mga mosunod pa nato nga mga pagtuon tungod sa kabilhon sa atong oras. O karon magapaila pa ang kauban pang ebanghelista o ministro. Kumusta og mayong pagpaminaw usab kanatong tanan mga kaigsunan sa gihapon kini ang inyong igsoon ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos may usa nga inyong makauban ining higayuna. Og kining atong tulumanon dinhi sa Radyo Bandera Villanueva, Misamis Oriental. Live kita sa Facebook mga kaigsunan. Inyo kaming makita ining oras karon sa alas 8 ngadto alas 9. Unya kining atong tulumanon mabati usab nining maong sibiyahan sa Radyo Bandera Iligan City 100.9 matag alas 3 ang takna ngadto sa alas 4 ang takna sa kahaponon matag adlawng Domingo. Ako sa diay nga timbayahon ang mga kaigsunan nga naghatag kinabuhi nining maong sigbiyahan nga inyong gipatalinghugan dinhi sa Iligan City. Ang mga kaigsunan nga naghatag kinabuhi gipanguluhan sa chapter president diha o dinhi sa Iligan mao si Brother Diosdado Humawan and family o gingon man kang Mr. and Mrs. Mikelo Tingkas or Tingas, Nerdelia Maglinti, Ana Kilat, Josie Jimenez, Ricardo Herbisi, Belen Tocalo, Selveno Ligotom, Alex Jimenez, si Lolita Ligotom. Mayong pagpatalingog ug salamat kayo sa paghatag ninyo kinabuhi sa atong programa. O kining mga langit ng lamdag sa kinabuhi mga kaigsunan, mabati usab ninyo nining mga sibiyahan nga musunod sa RPNDX sa Kio, Cagayan de Oro City. Mabati ninyo kami matag adlawng Domingo alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. Hook up ka na sa DXDR Dipolog, RMNDX DR Dipolog alas 12 gapon ngadto sa alauna matag adlawng Domingo. Aduna usab kita sa programa nining maong sibiyahan sa DXMM FM sa Calamba, Misamis Occidental matag adlawng Domingo alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa Kabuntagon. Aduna usab kita programa sa DXEJ FM Radyo Sipa sa Arasasan, Caguaid, Surigao del Sur. Duha ka hugna kita mga kaigsunan alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa Kabuntagon ug masubli kini sa alas 7 ngadto sa alas 8 ang takna sa kagabion matag adlawng Domingo. Aduna usab kita programa sa DXPR Pagadian City, medya oras kita mga kaigsunan alauna ngadto sa alauna medya ang takna sa kahaponon.
O sa Cebu City mga kaigsunan, mabati nining maong sibihan sa DYLA alas 11 ngadto sa alas 12:15 ang takna sa kaudton matag adlawng Domingo. O kung gustong magpadangat sa mga pangutana, i-text lang kami sa mga numero sa Globe 0917-811-8882, sa Smart 0908-3938-768. Kumusta sa tanan nga nagpatalinghog nini karon ang atong programa labi na sa mga kaigsunan diha sulod sa PBCM compound mayong pagpaminaw kaninyo garon sa pagisgot sa tema. Balik ko kanimo Reverend ang higayon sa pagistorya. Ang ato karong pagtuon mga mahal na mong tigpaminaw, pinasikad sa nakasulat sa Biblia sa paghisgot og bag-ong langit og bag-ong yuta. Ang uban nagunahuna gawas lang sa pagtulon ang PBCM nga kini daw ang langit nga naa sa ibabaw mawala o mawagtang daw na busa ang Dios magbuhat og bag-o daw ang mga langit. Kung atong hunahunaon, no, madaan di ay ang maong langit nga murag bisti ba nga madunot na kasulat ra bagyud po na sa Biblia pero lain lang ang gipasabot nila og mga pagpasabot pod sa mga ministro sa PBC nga gitudlo ni Master Ricanamo. Pero kung maglahi mi og pagsabot og naglahi pod sila ilaha, puros gipangkuha sa Biblia. Ang ato lamang ituho na to kung hain yun og yun sa pagpasabot. Hain kining sitas bradrone nga dinhi ang dugukan sa atong pagtuon sa gitawag og bag-ong langit og bag-ong yuta. Dunhi ganin nato mabasa Reverend mga kaigsunan sa Pinadayag kapitulo 21 bersikulo 1. Gingon kini og unya nakita ko ang usa ka bag-ong langit ug usa ka bag-ong yuta. Kay ang unang langit ug ang unang yuta nangahanaw naman ug ang dagat wala na. Timan-an nato mga mahal namong tigpaminaw nga ang Biblia nag-ingon nga nakita daw dinhi sa sulat ni Juan Revelador, nakita daw ang usa ka bag-ong langit ug usa ka bag-ong yuta. Kay kadto daw unang langit ug ang unang yuta nangahanaw naman ug ang dagat wala na. Kung sabto nato, pati dagat wala na, pati katong unang langit mawala ug katong bag-ong yuta lugar mao'y moabot. Kay ang unang langit ug ang unang yuta mahanaw man, apil na ang dagat. Atong susihon, pag-una, hain ba ang langit nga naanda nato sa pag-ila para dili ta maglibog kung hain kining gitawag og bag-ong mga langit o bag-ong langit. Sa Biblia, Brad Ronnie, unsaon pag-ila sa gitawag og langit nga nailhan na daan halos sa katawhan pero ipasikat nato sa kasulatan. Ang pag-ila sa langit nga kining literal nga langit Reverend mao kining napahamutangan sa duha ka kahayag og kining mga bituon. Mabasa nato kini sa Henesis kapitulo 1 bersikulo 16 ngadto sa 17 ang nakasulat. Giingon dinhi sa pagpahayag sa Biblia, o gibuhat sa Dios ang duha ka dagkong mga kahayag, ang labing dakong kahayag sa paghari sa adlaw ug ang labing diyutay nga kahayag sa paghari sa gabii nga mao kanang bulan. Gibuhat usab niya ang mga bituon. Katupad duha ka kahayag adlaw ug bulan ug mga bituon, ug gibutang sila sa Dios sa hawan sa langit aron magaiwag sa ibabaw sa yuta. Busa sayon lamang ang pag-ila kung hain kining naandan o naila o literal nga langit, kay ang Dios nagbuhat man daw siya duha ka dagkong kahayag. Mo nang sa gabi mulutaw lugar nga bulan unya ang adlaw. Og aduna po iyang gibuhat nga mga bituon. Og sa nabasa, gibutang sila sa Dios sa hawan sa langit. Di may na to, kung asa di ang mga bituon, mo na ang gitawag og langit din gibutang sa Dios niya na. Kay magbuhat man ang Dios og bag-ong mga langit og bag-ong yuta, kay ang unang langit ug ang unang yuta mahanaw naman og mahanaw ug wala na usab unya ang dagat. Kini ang atong susihon. Kini bang langit nga gipahamutangan sa bulan ug adlaw, kini ba'y mawala sumala sa Biblia mga mahal nga tigpaminaw? Kining nakasulat sa Salmo
Kapitulo 148 ato basahon sa bersikulo 1 hangtod sa 6 nagaingon. Daygon ninyo si Jehova. Daygon ninyo siya gikan sa kalangitan. Daygon ni siya diha sa mga kahitasan. Daygon ninyo siya kamong tanan nga mga manulunda. Daygon ninyo siya kamong tanang mga panunya. Daygon ninyo siya adlaw ug bulan. Daygon ninyo siya kamong tanang kabituonan sa kayag. Daygon ninyo siya kamong mga langit sa kalangitan ug kamong katubigan nga naa sa ibabaw sa kalangitan. Ipagpaday kanila ang ngalan ni Jehova. Kay siya nagsugo og sila nangahimo. Iya usab nga gitukod sila hangtod sa mga katuigan nga walay katapusan. Gibuhat niya ang usa ka pahibalo nga dili mahanaw. Sa Biblia ba, mga mahal nga tigpaminaw, ang langit ba? Nga gipahamutangan sa mga bituon, bulan ug adlaw, kana ba'y mahanaw? Sa nakita nato sa Biblia, nga giingon nga iya usab nga gitukod sila gikan sa bersikulo 1 hangtod sa 6 no sa kapitulo 148 sa Salmo. Ang gisgutan nga mga katubigan nga naa sa ibabaw sa kalangitan ug ang mga kabituonan nagisgot dinhi iya usab nga gitukod sila atong kalangitan angtod sa mga katuigan nga walay katapusan gibuhat niya ang usa ka pahibalo nga dili mahanaw. Kung mao, kung kanang mga kalangita ang gipasabot, mga langit nga gipahamutangan sa bulan ug adlaw, dili man daw na mahanaw. Gitukod man na sila sa Dios hangtod sa mga katuigan nga walay katapusan. Gibuhat daw niya ang usa ka pahibalo nga dili na mahanaw. Mo nang atong tukion karon. Na kung magisgot po tag yuta, kay ang unang langit ug ang unang yuta kay magbuhat man ang Dios og bag-ong mga langit ug bag-ong yuta kay ang una daw langit ug ang unang yuta mga hanaw naman. Atong tan-awon nganong giingon man og mahanaw? Literal ba nga ang yuta mawala o mahanaw sumala sa pagtudlo sa Biblia, Bradron eh? Dili, Reverend. Nalatid sa bala ang kasulatan nga ang yuta magpabilin gina og dili kana mahanaw. Sa unang Kronikas nako pagabasahon, bersikulo 30 sa kapitulo 16, inyong patalingon ingon ini ang nakasulat. Pangurog sa atubangan niya tibuok nga yuta, ang kalibutan usab natukod na nga dili mabalhin. Eh kung mao, klaro og matin-aw nga ang kalibutan mo man ang earth sa English o yuta natukod na nga dili mabalhin. Dili na daw di ay na mabalhin pananglitan usa ka ice. Eh kung ang usa ka ice matunaw eh di nabalhin sa ato pa ang yuta di ay dili day na gipasabot nga literal nga mahanaw do na lay buti pasabot ato sang tin-awon pag anam-anam. Hain pa ang dugang puriba nga ang yuta gayon o ang kalibutan nga natukod na nga dili mabalhin o ang yuta dili gyud di ay mawala, Brad Ronnie, sumala sa Biblia. Ano pa ang atong mabasa din sa nagkasulat sa Biblia sa Ecclesiastes kapitulo 1 bersikulo 4. Usa ka kaliwatan moagi og ang lain nga kaliwatan moabot. Dunay usa ka kaliwatan daw moagi dunay poy moabot nga kaliwatan. Apan ang yuta mopabilin sa walay katapusan. Oh. Ang yuta mopabilin sa walay katapusan. Atong timan-an nga nakasulat sa Pinadeg 21:1 nga kung di nato masabtan kini mao ning gikalibugan sa matag usa gawas nato kay wa ta maglibog. Nga pag nagisgot dinhi unya nakita ko ang usa ka bag-ong langit ug usa ka bag-ong yuta sa bag-ong tugon na ni. Kay ang unang langit ug ang unang yuta nangahanaw naman ug ang dagat wala na. Sa gisusi nato sa Biblia murag nagkontradict dinhi sa pinadayag. Kay ang yuta magpabilin sa walay katapusan, ang kalibutan natukod na nga dili mabalhin ug ang langit din gipahimutangan sa mga bituon ug bulan. Gibuhat niya ang usa ka pahibalo
nga dili na mahanaw, gitukod sila sa mga katuigan nga walay katapusan. Ang atong susyon sa bag-ong tugon man ni ang atong nabasa, sa daang tugon nabay paghisgot og bag-ong langit unya naghisgot bag ang dagat wala na. Bradone unya ang unang langit ug ang unang yuta mahanaw na. Ingon ni ba ang pagasulti naa ba kana sa daang tugon? Ana Riberin, og basahon ko kini sa daang tugon din ni sa sulat ni Propeta Isayas sa Kapitulo 66, versikulo 22 sa Isayas. Ingon, kay ingon nga ang bag-ong mga langit ug ang bag-o nga yuta nga akong pagabuhaton, magapabilin sa akong atubangan, miingon si Hiuba, mauman, magapabilin ang inyong kaliwatan ug ang inyong ngalan. Busa lahi sa pagkasulti sa pinadayag kay nagisgot ang dagat wala na. Sa ato pa doon na untay dagat pero ang dagat mawala na. Doon na untay yuta nga magpabilin pero pag abot sa bag-ong tugon wala na daw tong unang yuta. Di kay nagisgot man kog bag-ong yuta. Nagisgot dinhi sa tagna sa Biblia nga adunay bag-ong langit o bag-ong yuta nga iyang pagabuhaton. Hain pa kana sumala sa Biblia gawas sa Isaiah 66:22 berdoni hain pa. Dinhi mabasa gihapon sa Isayas Reverend sa Kapitulo 65, versikulo 17. Gingon kini, kay ania karon ako nagahimo og bag-ong mga langit og usa ka bag-ong yuta ug ang unang butang dili na pagahinumduman ni mutungha pa sa hunahuna. Para dili ta maglibog, naghimo di ay ang Dios o maghimo di ay ang Dios og bag-ong langit ug usa ka bag-ong yuta. Katong unang butang daw dili na to pagahinumduman ni mutungha pa sa ilang hunahuna. Katong gisgutan sa pinadeg nga ang unang langit ug ang unang yuta mawala na to, mao lugar ni ang katumbas sa 66 sa 65:17 sa Isayas nga ang unang mga butang dili na pagahinumduman ni mutungha pa sa una-una. Pero sa atong mga pagtimbang-timbang sa atong pagtuon nga ang mga langit o ang langit nga gipahimutangan sa bulan, adlaw ug mga bituon din atong mahangan, mao daw na gibutang sila sa Dios ang mga bituon sa hawan sa langit. Sa atong nakita, magpabilin di ay kuno ng langita. Nahain man di ay ang langit nga unang langit nga angay natong maila busa mo atubang o makita nato ang bag-ong langit sumala sa nakasulat sa Biblia aron mahibaw-an po nato nganong dunay bag-o nga yuta sumala sa Biblia. Hain bang langit nga gipasabot sa Biblia nga angay masabtan sa mga nagpatalihog karon kanato bradon eh? Aniya, atong basahon ang kinaiya sa langit nga gisgutan nga matud pa sa gibasa ta sa Pinadayag 21:1 Reverend nga maghimo ang Dios og bag-ong langit. Gipakita dinhi ang karakteristik nining maong mga langit. Kay sa literal mao man tong dili mahanaw nga gibutangan sa duha ka dagkong kahayag ang adlaw, bulan ug bituon. Og mga bituon. Og mga bituon. Dinhi sa Salmo sa iyang kapitulo 50 bersikulo 6 ingon ini ang atong mabasa sa kinaiya sa langit. Ug ang mga langit magapadayag sa iyang pagkamatarong. Kabalo din mo padayag sa pagkamatarong ning langita. Kay ang Dios mao'y maghuhukom sa iyang kaugalingon. Di man anta mga mahal nga kaigsunan. Dinhi sa atong nabasa ug ang mga langit magapadayag sa iyang pagkamatarong. Kamao dinhi nga mga langit magpadayag sa iyang pagkamatarong sa Dios. E kung ato nang hunahunahon daan katubang naa sa ibabaw nga kalangitan nga gipahamutangan sa bulan ug adlaw ug mga kabituonan, kana ba'y makapadayag sa pagkamatarong sa Dios? Mao nay atong hunahunahon na hain pa nga mabuhat sa maong mga langit nga gisgutan sa Biblia nga dili ug masabot nato nga dili kanang langit nga gisgutan nga naa sa ibabaw bradon eh. Aniya, gawas nga mupadayag
ang langit nga atong nabasa sa Biblia kabalo pud ning mumantala. Gawas nga mo padig og pagkamatarong. Padayag pagkamatarong. Oh, kabalo pud ning mumantala ning langit. Hain ang prueba. Sa Salmo sayang kapitulo 97, versikulo 6 akong pagabasahon ninyong paminawan gingon sa pagpahayag. Ang kalangitan na nagmantala sa iyang pagkamatarong ug ang tanang mga katawan nakakita sa iyang himaya. Busa matinaw sa Biblia mga kahigalaan nga ang kalangitan na nagmantala sa iyang pagkamatarong. Mupadayag og pagkamatarong sa Dios. Mupadayag pod kini nga kalangitan sa pagkamaos sa pagmantala. Ang kalangitan na nagmantala, ang kalangitan magkapadayag sa iyang pagkamatarong. Kamao mo padayag sa pagkamatarong sa Dios. Kamao pod ni mo mantala. Hain pang mabuhat ining langit nga gisgutan sa Biblia, bradron eh. Aniya pa sa atong mabasa sa Isaias kiyang kapitulo 44 bersikulo 23. Panag-awit o kamong mga langit, kabalo ding mo awit po ning langita, kay siyo ba naghimo niini, padagsinggit kamong mga ubos nga mga dapit sa yuta, humunat sa pag-awit, kamong mga bukid ulasang, o ang tagsa-tagsa kakahoy nga anaan niini, kay siyo ba naglukat, kang Jacob, og maghimaya sa iyang kagulingon diha sa Israel. Sa napatalinghugan ninyo mga mahal namong tigpaminaw, di ba mo matingala nga nag-ingon ang Biblia? Panag-awit o kamong mga langit, ang punto diya. Kini di ay gisgutang langit, makamauni nga moawit. Kining gisgutan nga langit, makamao di ining mupadeg sa iyang pagkamatarong sa Dios. Kini di ang langit, makamauni nga mumantala. Di duha na ang gibuhat sa maong langit. Hain pa ang mabuhat nining gisgutan nga langit badron eh, sumala sa Biblia. Aniya pa rin atong masusi dinhi ang dugang nga kinaiya sa langit nga atong nabasa sa Biblia sa Deuteronomio kapitulo 32 bersikulo 1 ngadto sa 2. Magpatalinghog kamo mga langit og magasulti ako og papatalinghoga ang yuta sa mga pulong sa akong baba. Magatulo ingon sa ulan ang akong pagtulunan, magadaligdig ingon sa yamog ang akong pagsulti. Busa, kining langit dahil nga atong nabasa sa Biblia, sa nasusita nga kabalong mupadayag sa pagkamatarong sa Dios, mumantala sa pagkamatarong sa Dios, muawit pud ang langit, sa atong nabasa, kabalo pud mupatalinghog kining langita. Na karon ato dining matagaan karon og konklusyon mga kaigalan og asa nato makita nga kabalong muwali mumantala. Kabalong mo muhimo sa pagpadag sa iyang pagkamatarong sa Dios ug kabalo mo awit kini makamao nga mupatalinghog kay unsa man kung gingon magpatalinghog kamong langit, unsa man day nga anaan niya ng langita nga makamauman mo patalingog. Mukha ko usa ka punto dinhi sa Biblia sa Pinadeg 2:17. Nagingon dinhi ang atong mabasa. Ang adunay igdulungog kinahanglang magpatalingog. Bisag di nato tiwason no pagbasa. Nagisgot man ang Deuteronomio 32 og 3:4, magpatalingog kamong mga langit og magasulti ako og papatalinghuga ang yuta sa mapulong sa kong baba. Kay nagisgot ang Biblia, magpatalingog kamong mga langit, kay may igdulungog. Sa ubang hubad sa Biblia, bradoni kining 2:17, nga ang adunay igdulungog kinahanglan magpatalingog. Katud yung mga langit, kagisgutan nga magpatalinghog kamong mga langit, kay may mga igdulungog. Unsa man ka ng igdulungog, yan ang mga langit, kagisgutan, kung sa uban namang hubad sa Biblia. Maklaro na lang nga dalunggan, Reveren, kay ang dalunggan mao may gamiton sa pagpatalinghog, mo na gisgutan nga igdulungog. Sa maura gyapon nga gihimo nimong example, Reveren, sa Pinadayag 2:17, maura gyapon na nga sita sa kong basahon, pero dili sa Bibliang Katoliko na ko basahon. Nagitawag og gipadayag. O gipadayag na ni kay Bibliang Katoliko, dunay Imprimatur Julio Cardinal Rosales o gitambayungan kini sa mga scholar sa Biblia, Protestante ug mga Katoliko. Gingon dinhi 2:17 sa gipadayag, busa
Kung may dalunggan ka, mo ni gamiton sa pagpatalingog o sa King James igdulungog. Kung may dalunggan ka, pamati ang giingon sa espiritu ngadto sa mga iglesia. Kini nga punto mao'y atong gipudyot. Pag mag-ingon magpatalingog kamong mga langit, kining mga langit nga makamaong mo patayon kaysa Pinagdos City ang adunay igdulungog kinahanglan magpatalingog. May igdulungog din na. Sa Biblia naman Katoliko sa 2:17 sa gipadayag kay pinadayag man to atong ibasa, may dalunggan din na. Naasa ka ba kakitag langit nga gipahalunaan sa bulan adlaw og mga bituon nga kabalo din na moawit, mukanta lugar na. Dili. Kabalo lugar na mo wali o mumantala. Dili gyapon. Kabalo lugar na mo buhat sa pagbarig sa pagkamatarong sa Dios. Dili gyapon. Kabalo lugar na mo patalingog kay may dalunggan lugar na. Nasamot nga dili gyud. Na kana kung atong pangitaon brother ni asa man ang karaktera makuha, makita. Nalang na sa tao, Reverend, kay ang tao naaraman, ang tao kabalong moawit, dunay igdulungog kung dalunggan, kabalong mumantala o mupadayag sa pagkamatarong sa Dios. Kining atong gibuhat pagmantala na. Ang buot ning ipasabot mga mahal nga tigpaminaw, mga kaigsonan. Ngano di ay magbuhat ang Dios og bag-ong mga langit? Kung ang mga langit nga gisgutan kabalo mo awit, kabalo mo himo sa pagmantala, kabalo mo parig sa pagkamatarong, kamao mo patalinghog o mamati kay may dalunggan, nagpasabot ay ni og mga tao, buti pasabot bag-ong mga tao. Magbuhat di ang Dios og bag-ong mga tao, kana di unang langit, una tong mga katawhan, buti pasabot. Mo tong mawala na tong unang mga katawan, unang langit. Kay ang Dios magbuhat og bag-ong mga langit o bag-ong katawhan. Kay katudi ang unang yuta, mahanaw to. Kay magbuhat day ang Dios og bag-ong yuta. Nga kanang bag-ong yuta, mao kana ang dapit nga pagapuy-an sa katawhan sa Dios. Balikan ta lang nga nganong ang Dios magbuhat og bag-ong mga katawhan. Kay katong unang mga katawhan o unang mga kaliwatan, mo kato ang muagi o mulabay. Balikan ta ang pagbasa sa Ecclesiastes Kapitulo 1, sa gibasa nato kaganina, dere naman sa bersikulo 4 ang gipatinaw din hinagingot. Usa ka kaliwatan muagi, kanang muagi, mulabay. Ug ang lain nga kaliwatan moabot, apan ang yuta mo pabilin sa walay katapusan. Di ay mawala ang yuta. Ngano di ay nga giingon sa paghulagway nga ang unang langit ug ang unang yuta mahanaw naman, kay katong dapit sa unang langit o unang mga katawan sa Diyos nga mulabay, dili na di ay tumao ang unang yuta makita. Mao to giingog mahanaw kay moatubang di itag bag-ong yuta diin diha niya ng bag-ong yuta naa ang bag-ong mga katawhan. O ngano nga giingon sa Biblia nga ang dagat wala na, kay katong dagat sa una nga nahimutangan, dili na to maong dagata o niya pag-atubang na sa bag-ong yuta o bag-ong mga katawhan. Kay para sa guna sa dagat sa Cebu, usara may dagat. Pero kung naay beach sa dagat sa Cebu, mao ba ning dagat nga may beach dinhi sa Cagayan de Oro City o sa Manila, pananglitan asa pa, dili oy. Mao nga giingon lang nahanaw o ang dagat wala na, kay katong dagat sa unang panahon di na tumaong dagata diin diha sa bag-ong dapit o bag-ong yuta. Kay ang dagat giingon nga sa Biblia gilain-lain unsay priba bradone mukha tag example sa nakasulat sa Biblia nga dagat. Aniya, sa Amos akong bagabasahon Reb, Kapitulo 8, versikulo 12. Ingon ini ang atong mabasa sa Biblia. Og sila magalaroy-laroy gikan sa usang dagat ngadto sa laing dagat. Gipakita lugar ang kalainan ba nga dunay usa nga dagat ngadto pod sa laing dagat. Nagpasabot man laing dapit. Oh. Lain na nga dapit sa dagat. Bisag di na to tiwason bradron Bisag diha lang naklaro na nato. Naklaro na nga og sila magalaroy-laroy gikan sa usang dagat ngadto sa laing dagat. Idi katong usang dagat ug mao'y mawala anhin na ta moatubang sa dagat
sa yuta nga bag-o. Mo nang but ipasabot mga mahal namong tigpaminaw. Mo na nga ang ilang pagsabot ang katuman sa ibabaw nga langit mo'y mawala. Ang mawala mao katong unang mga katawhan nga gitawag sa sambingay ug mga langit. Tabitaw kanta nga gingon, ikaw ang langit ko. Matod pas mga magbabalak. Ang magbabalak gani kahibalo niya na ang Dios pay dili mahibalo. Mo kanang atong matagad. Nahain pa sa Biblia nga gidaghan gyud ang dagat pagpakita nga katong dagat dito o dagat dinhi magkalahi na bradron sumala sa Biblia. Ano, basahon ako ang dugang pagpahayag sa Biblia, Reverend dinhi sa Zacarias Kapitulo 12, versikulo 10, inyong patalinghugan. Og gingon dinhi, igabubo ko ibabaw sa balay ni David og sa mga pumuluyo sa Jerusalem ang espiritu sa grasya og sa mga pagpangamuyo og sila mututok kanako nga ilang gipalagbasan og sila magabalata tungod kaniya ingon sa usa nga magabalata tungod sa iyang anak nga lalaking bugtong og magaantos sa kapait tungod kaniya ingon sa usa nga nagaantos sa kapait tungod sa iyang panganay nga anak. Atong gikuha sa punto bradrone sumala sa nakasulat sa Biblia nga ni adi ay nga igabubo ko sa balay ni David o sa mga pumuloy sa Jerusalem ang espiritu sa grasya kay kanagong bubuan ta sa espiritu sa grasya bradrone nag-ingon man gud ang Biblia dinhi sa Proverbio 1:23 nag-ingon bumalik kamo sa akong pagbadlong aniya karon ibubo ko ang akong espiritu sa ibabaw ninyo, akong ipahibalo ang akong mapulong kanin. Kung bubuan dita sa espiritu sa grasya, ipahibalo ang maong mga pulong sumala sa Biblia. Na karon para ipatinaw nga gi-plural ang dagat para makita nga katong dagata sa una di na tumao sa bag-o niya nga dapit diin sa bag-ong nga mga langit o bag-ong mga katawan pa doon hain. Niya sa Zacarias Kapitulo 9, versikulo 10 akong pagabasahon ninyong paminawan. Og gub-on ko ang karo sa gubat nga gikan sa Ephraim, og pamatyon ko ang kabayo nga gikan sa Jerusalem, og pamunggoon ko ang busugan nga igugubat, og siya magasulti mahitungod sa pakigdait sa mga nasod, og ang iyang dominyo mukaylap gikan sa usak ka dagat, ngadto sa usa ka dagat, og gikan sa suba hangtod sa kinatumian nga kayutaan sa kayutaan. Oh, di ang gikuha natong punto gikuhaan natong punto diri nga matod pa sa Biblia nga mahitungod sa pakigdait sa mga nasod ug ang iyang dominyo mao ni mukaylap gikan sa usa ka dagat unya ngadto sa usa ka dagat mao maning lain na pud nga dagat kaylap niya ng dagata sa usa ngadto pud sa dagat nga lain na pud hen pang priba nga giplural ang dagat bradrone busa kung magisgot ag bag-ong yuta katong unang yuta din kung dunay dagat dito mawala na tong dagata sa pananaw sa tao kung moatubang nagbag-ong yuta kay diha naman ang lain naman nga dagat. Niya sa Salmo Reverend natong mabasa sa 62 nga kapitulo versikulo 8 inyong paminawan mga mahal nga tigpaminaw. Magagahom usab siya gikan sa dagat ngadto sa laing dagat o gikan sa suba ngadto sa mga kinatumyan sa yuta. O di matinaw na mga kaigsunan, mga mahal lamang tigpaminaw nga magagahom usab siya gikan sa dagat, o naay dagat ha, ngadto sa laing dagat. Busa kung maghisgotag ang dagat wala na, katong sa una nga dagat. Ang unang yuta wala na, katong unang yuta nga naman kay busa ang Dios magbuhat og bag-ong yuta. Di niya na ang dagat. O katong gisgutan nga bag-ong mga langit, kay katong unang mga langit, unang mga katawan, mo katong mga kaliwatan sa Dios sa una nga muagi o mulabay sumala sa atong napamatud-an nga nabasa sa Biblia. Nga naman, nga mulabay man, kay ang langit nga gisgutan mga tao sa una, o maghisgot kay tag bag-ong mga langit, bag-ong mga katawan. Kay kato sila mulabay naman, ingon nga, gilukot na, o
sa mas banig og lukuton na mawala na diha sa gibutangan kay gilukot naman. Hain ang gipakita sa Biblia ingon nga ang mga langit gilukot kay paglukot dili na mautong unang mga langit kay gilukot na busa mo atubang tag bag-ong mga langit sumala sa tagna sa Biblia bradron eh. Ano basahon ako Reverend ang nakasulat sa Biblia sa Isaiah sa iyang kapitulo 34 bersikulo 4. Ug ang tanan nga panon sa langit matuna ug ang mga langit pagalukoton ingon sa usa ka linukot nga basahon ug ang tanan nilang panon mahanaw ingon sa dahon nga magakalarag gikan sa paras ug ingon sa usa ka nagakalarag nga dahon sa igira. Kung mao sa atong mabasa mga mahal nga tigpaminaw nakita nato sa gibasa ni Bradroni nga gitin-aw dinhi og ang tanan nga mga panon sa langit matunaw ug ang mga langit pagalukoton ingon sa usa ka linukot nga basahon. Pag ingog matunaw para ipakita nga wala na kay natunaw na gud. Ha? Gilukot, wala na. Mahanaw ni sila. Mahanaw na katong unang langit o unang mga katawan. Kay mo atubang tagbag-ong mga langit o bag-ong katawan. Katong unang yuta, diin mo'y napahamutangan sa unang mga katawhan o unang mga kaliwatan. Mo tong yuta ang mahanaw. Kay mo atubang manta ug lain na nga yuta, bag-ong yuta. Pero dili literal nga nahanaw kay ang yuta magpabilin sa walay katapusan. Ha? Bag-o lang nang dapit din na mutangan para sa mga bag-ong mga katawhan sa Dios. Hain pa sa Biblia nga pag magisgutag lukuton ang mga langit nagpasabot ka ng mga tao nga gitawag og may kinabuhi sumala sa Biblia bradron eh. Dinhi sa Isaiah lang yapon nga basahon sa 38 nga kapitulo bersikulo 12 ang akong pagabasahon ninyong paminawan. Ang akong Pinoy-anan gibalhin o gidala sa halayo gikan kanako ingon sa usa ka balong-balong sa magbalantay sa karniro. Gilukot ko ang akong kinabuhi sama sa usa ka maghahabol, iya akong pagaputlon gikan sa hablanan, kutob sa adlaw hangtod sa gabi ikaw maoy magatapos kanako. Busa sa Biblia mga kaigsunan gingon, gilukot ko ang akong kinabuhi. Kinsa man ang may kinabuhi. Di ang mga tao, di ang mga langit pagalukuton. Mo kana ang atong nakita sumala sa Biblia. Busa, kadtong gisgutan nga kung balikan ta ang Ecclesiastes 1:4, mauna nga adunay bag-ong mga katawhan o bag-ong langit. Kay giingon sa ato nang nabasa nga usa ka kaliwatan moagi og ang lain nga kaliwatan moabot apan ang yuta mo pabilin sa walay katapusan. Naa permanente ang yuta sa tibuok kalibutan. Pero katong dapit sa unang mga katawhan sa Dios, magbuhat daay ang Dios og bag-ong mga katawhan niya. Bag-ong dapit na himutangan nila. Mao nang bag-ong yuta. Mao tong diili nato maong dagata didto sa una kung may dagat man kay moatubang tag lain na nga dagat, lain na nga dapit, mga mahal namong tigpaminaw. Kay gano man, hain ditong unang mga kaliwatan nga moagi, nga mao ni ang unang mga langit o unang mga katawhan sa Dios. Niya, basahon kong nakasulat sa tagna, ingon nini ang atong mabasa sa Isaias, sa iyang kapitulo 65, og ang bersikulo 15 hangtod sa 17 nagingon. Og ibilin ninyo ang inyong ngalan nga usa ka pagtunglo sa akong mga pinili. Og ang Ginoo nga si Jehova magapatay kanimo. Og pagatawgon niya ang iyang mga alagad sa lain nga ngalan. Aron siya nga nagapanalangin sa iyang kawalingon diya sa yuta, magapanalangin sa iyang kaugon diya sa Dios sa kamatuoran. Og siya nga diya sa yuta magapanumpa tungod sa Dios sa kamatuoran. Tungod kay ang unang mga kalisdanan nalimta na. Og tungod kay sila gitaguan gikan sa akong mga mata. Dunay gitaguan sa Dios sa iyang mga mata. Unsa pa?
Kay anya karon ako nagahimo og bag-ong mga langit ug usa ka bag-ong yuta ug ang unang butang dili na pagahimduman nimo tungha pa sa una-una. Pag nagisgot siya nga ang iyang mga alagad, pagatawgon na sa lain nga ngalan, may mga alaga na. Daan mga kaigsunan, nga may ngalan pero moabot ang panahon nga ang iyang mga alagad tawgon na sa lain nga ngalan. Nga naman, kay sila gitaguan gikan sa mga mata sa Dios kay gitagna man nga wala pa moabot sa pagkasulti nini. Kini silang gitaguan mo ni ang bag-ong mga langit og ang dapit din dito sila mahimutang niya sa bag-ong yuta. Dili na dayon hinumduman tong unang mga butang sa una ni paghinumduman pa nimutunga pa sa una-una kay ngano nagbuhat na ang Dios og bag-ong mga kaliwatan, bag-ong mga langit og bag-ong yuta din ilang nahamutangan. Tana ang nakasulat sa Biblia. Karon, pag nagisgot nga ang iyang mga alagad pagatawgon na sa lain nga ngalan, mo nang pangitaon umulutaw sa umalabot. Atong susihon bradrone, kinsa man dining mga alagad sa Dios daan nga may ngalan na sumala sa Biblia, kinsa kining unang mga kaliwatan o mga alagad sa Dios. Pero moabot ang panahon nga ang mga alagad tawgon na sa lain nga ngalan. Ang alagad sa Dios, Reverend, unang alagad sa Dios mo kining Israel. Pero gitagna sa Biblia nga tawgon sila sa lain nga ngalan. Gitagna nga magbuhat og bag-ong mga katawhan mao nga ang mga alagad sa lain na nga ngalan. Nga ngalan. Busa ang atong susyon, haing kining mga alagad sa Dios sa sinugdanan sumala sa Biblia. Okay, mao ning katawhan nga Israel sumala dinhi sa Levitico kapitulo 25 kapitulo 25 bersikulo 55. Kay alang kanako ang mga anak sa Israel mao ang mga alagad. Sila mao ang mga alagad ko nga gikuha ko gikan sa yuta sa Hipto, ako mo siyuba nga inyong Dios. O di matinaw mga mahal nga tigpaminaw nga ang mga alagad sa Dios sa sinugdan mo tong mga alagad, sila nga mga alagad ko nga gikuha ko gikan sa yuta sa Hipto, katong gitawag og mga anak sa Israel. Kinsa man di ay kining mga anak sa Israel nga mga alagad sa Dios sa sinugdanan bradron Mao kini ang gitukod sa Dios nga iyang katawhan o gipahimutang kini niya sa usa ka dapit kining katawhan nga Israel nga giingong alagad sa Dios. Ang puriba akong pagabasahon dinhi sa nakasulat sa ikaduhang Samuel kapitulo 7 bersikulo 10 kama 24. Gingon sa pagpahayag sa Biblia, og ako magapili og dapit alang sa akong katawhan nga Israel og magapahamutang kanila aron sila makapuyo sa ilang kaugalingon nga dapit og dili na mabalhin sa ni magasakit pa kanila ang mga anak sa kadautan ingon sa sinugdan. So sa gibasa ko dunay dapit nga gipili ang Dios alang sa iyang katawang Israel og kining katawang Israel nga gipahimutang niya sa dapit iyang gipili si Jehova gid ani moy nagtukod sumala dinhi sa kapitulo 24 nga akong bagabasahon sa bersikulo 24. Bersikulo 24 kapitulo 7 sa ikaduhang Samuel. Og ikaw nagtukod diha kanimo sa imong katawhan nga Israel aron mahimong usa ka katawhan nimo sa walay katapusan ug ikaw Jehova mahimong ilang Dios. Muning mga alagad nga gikuha gikan sa yuta sa Hipto ang mga anak sa Israel. Ang Israel katawhan sa Dios. Kini bang Israel bradroni mao ba gid ni ang opisyal nga iyang pangalan sa iyang mga alagad o katawhan? Opisyal gid na Reverend nga ngalan sa katawhan sa Dios sumala dinhi sa atong mabasa sa unang hari kapitulo 18 bersikulo 31 ang pagpahayag sa balaang kasulatan gingon dinhi nga atong mabasa. Og si Elias mikuha og napulo og duha ka bato sumala sa gidaghanon sa mga kabanayan sa mga anak ni Jacob nga kanila midangat ang pulong ni Jehova nga nagaingon ang Israel mamaoy imong ngalan. Mao ni ang unang mga kaliwatan, mga mahal nga tigpaminaw. Nga gitawag og Israel. Unya, mao ning iyang mga alagad dabi kay iyang mga alagad pagatawgon man sa lain nga ngalan. Moabot ang panahon nga ang mga alagad sa di na Israel ang tawag nini. Mauna nga kung ipaagig sambingay, mao kini ang unang mga langit ang Israel. Moatubang tagbag-ong mga langit, bag-ong katawhan, bag-ong dapit sa nahimutangan sa katawan. Kay katong Israel sa una, mao man tong dapit na bilong man to sa dapit sa Middle East. Mga mahal nga kaigsunan. Busa, mao nga katong yuta ditong dapita,
moatubang day tag bag-ong yuta. Ug kung may dagat man niatong dapita, moatubang dili na kato maong dagata, mawala na kato sa mga mata sa sistema kay nagbalhin naman og dapit. Mao nang but ipasabot, dili literal nga nawala na gyud ang langit nga nahimutangan dito sa gibutangan sa bulan adlaw ug bituon. Kay pagpabilin man na og ang dagat og ang yuta. Lamang matubang taglain ang dapit sa dagat, lain ang dapit sa yuta, lain ang mga langit, kay bag-o naman nga mga katawhan. Mao man na ang gipasambingay. Kay kung mubalik ka, asa man niyo pangitaa nga langit nga magmantala, kamao. Mumantala niya na, kamao pa din sa pagkamatarong. Kamao mo awit, kabalo mo patalingog kay may dalunggan. May dalunggan din ng langit, wa uroy idungog. Nga, moingon ta nga, matay kadako sa dalunggan anang langit, kay luagod na, wanang gud na. Muna ay atong timan-an, nga dili day na mao. Na karon, katong gisgutan o atong hisgutan, ngano nga adunay bag-ong mga kaliwatan o bag-ong mga katawhan, taga-diini sila kining kaliwatan nga umalabot, nga gisgutan, nga muabot ni kay ang kaliwatan, adunay kaliwatan nga muagi o mulabay, og adunay bag-ong kaliwatan nga muabot, hain man kini og nga gisulti sa Biblia, bradron eh. Dinhi atong mabasa kana Reverend sa Isaiah sa iyang kapitulo 43 bersikulo 1 ngadto sa 4. Akong basahon ninyong paminawan. Apan karon kini mao ang giingon ni Hioba nga nagbuhat kanimo o Jacob ug siya nga nag-umol kanimo o Israel. Ayaw kahadlok kay nalukat ko na ikaw, natawag ko na ikaw, pinaagi sa imong ngalan, ikaw ako man. Sa diha nga ikaw magaubog sa mga tubig, ako magauban kanimo, ug sa mga kasapaan kini dili magalapaw kanimo. Sa diha nga ikaw magalakaw lata sa kalayo, ikaw dili masunog ni ang kalayo mo sila ob diha kanimo. Kay ako si Jehova nga imong Dios ang balaan sa Israel, ang imong manunubos, gihatag na nako ang Ehipto ingon nga imong lukat, ang Ethiopia ug ang Siba nga puli kanimo. Address lugar sa katawang Israel nga may puli kanila. Tungod kay ikaw bililhon sa akong pagtanaw ang Israel ug dungganan ug higugma ko ikaw. Tungod niini magahatag ako sa mga tao puli kanimo ug mga katawhan ilis sa imong kinabuhi. Ay di, ang unang mga katawhan, kung sa simbolika pa, langit, unang mga langit o unang katawhan, mahanaw o mawala, kay ano na may ipuli nila nga pulihan man sila o maunay gingog bag-ong mga katawhan. Pero tagadiin kining mapuli nga bag-ong mga katawan nga sa sambingay, bag-o na nga mga langit, bradron eh. Aniya, basahon ko pagbalik ang bersikulo 4 sa kapitulo 43 sa Isaiah Reverend unya ilahos nako sa pagbasa sa bersikulo 6 aron atong masusi kung taga-diin kining katawan nga puli sa katawang Israel hain ang ilang lokasyon ini. Aniya, tungod kay ikaw bililhon sa akong pagtan-aw ang Israel og dungganan og higugma ko ikaw address sa Israel og tungod niini magahatag ako sa mga tao puli kanimo og mga katawan ili sa imong kinabuhi. Ayaw kahadlok kay ako ania uban kanimo. Dad-on ko ang imong kaliwatan gikan sa silangan, og tigomon ikaw gikan sa kasadpan. Ako magaingon sa amihanan, biyae, og sa habagatan, ayaw pagpugni. Dad-a ang akong mga anak nga lalaki gikan sa halayo, o ang akong mga anak nga babae gikan sa kinatumyan sa yuta. Ang atong question, mga mahal nga tigpaminaw, kung taga-diin di ay ang mahimong puli sa Israel, nga umalabot nga bag-ong mga katawhan o bag-ong mga langit, kay pulihan sila nga unang katawhan o unang langit, morning gingon nga dunay tagna sa bersikulo 5 sa kapitulo 43, nga dadon ko ang imong kaliwatan gikan sa silangan, ayaw paghanok. Doon na di kaliwatan nga pagadadon gikan sa silangan. Pero kung pagadadon kining kaliwatan na nga gikan sa silangan, mata nga pagkasilangan, diin katong pagadadon. Sa bersikulo 6 ingon, ako magaingon sa amihanan, biyae ug sa batan, ayaw pagpugni. Dada nga akong mga anak nga laki gikan sa leo ug ang akong mga anak nga babae gikan sa kinatumyan sa yuta. Handay katong pagadadon nga kaliwatan gikan sa silangan, katong giingon nga dada ang ako mga anak nga laki gikan sa leo ug ang ako mga anak babae gikan sa kinatumyan sa yuta. Sa to pa silangan nga halayo
o halang silangan mga anak nga lalaki o mga babae gikan sa kinatumyan sa yuta. Silangan nga layo. Na unsay dugang ikapagpamato nato, Brad Ronnie, kay basig mo yun sila, nga tungod sa pagsumpay nato sa 5, tungod kay nay mabasa nga silangan, niya sa 6 halayo, ato daw gisumpay. Pero sa tinod, sumpay mo ginadaan. Di man kita nagsumpay. Butlang tingali nilang ingnon nga kanang dritso nga pagkasulti nga kung mabasa nga silangan nga layo o halang silangan, usa lang kasitas. May ipakita ba kita niya na Brad Ronnie nga priba Aduna. sa Biblia? Aduna Reverend og ang hubat sa James Moffat translation mo pamatuod niini bisag ginagamito ng bersikulo 6 sa kapitulo 43 og sa bersikulo 5 lang pero sa James Moffat translation. Gingon, from the far east will I bring your offspring and from the far west I will gather you. Sa ato pa, gikan sa halayong silangan, pagadadon ko ang imong kaliwatan. Doon na day pagadadon sa Dios. Dadon sila sa Dios sa buluhaton nga ipakita kanila. Di ang katong gipulihan, dapit sa Middle East, ang mupuli, tagahaling silangan, di ang haling silangan, bag-o na ng dapit o bag-o na ng ngayuta. Nakaron. O bag-o na ang ngalan, dili na sila tawgon og Israel. Pero ang pangutana, Brad Ronnie, katong Israel, si Moises usaman sa mga Israeli noon. Kung tagdo nato ang Biblia, unsa ba ang gimantala sa unang mga katawan o unang mga langit, Brad Ronnie? Lain ang ilang gimantala mao si Jehovah og sumala sa pahayag ni Moises iyang basahon sa Deuteronomio kapitulo 32 bersikulo 3 ug 4 kay gimantala ko ang ngalan ni Jehovah pakadako ninyo ang atong Dios ang bato ang iyang buhat hingpit man kay ang tanan niya nga mga dalan mga matulid Dios sa pagkamatinumanon ug walay kasalanan siya matarong og matulid. Kung mao, ang gigamit nilang pagwali sa unang mga katawhan, kadtong Israel mga kahigalaan, ang ilang gimantala, mao siya ba ang iyang pagkabato. Karon kay magbuhat man ang Dios og puli kanila, bag-ong mga alagad nga tawgon na sa laing ngalan, dili na ang ngalan nila Israel. May atong timan-an. Kung mutunga na ang bag-ong mga langit o bag-ong katawhan nga naa sa halayong silangan, wali ba nga hiuba ang ilang pagadadon sama ni atong unang mga langit o unang mga kaliwatan, Brad Ronnie, sumala sa Biblia? Dili, Reverend, mismo si Jehovah nga mo'y gimantala nila kaniadto mo'y naghimos tugon nga ang pagmantala siya ngalan dito magpadayon. Og sila na nga Israel gipahibalo ng daan. Prueba din ni sa Jeremias kapitulo 31 bersikulo 31 kama 34 gingon. Aniya karon ang mga adlaw moabot na nagaingon si Jehovah nga ako magabuhat og usa ka bagong tugon uban sa balay sa Israel ug uban sa balay sa Juda kun unsang bagong tugon nga gihimo sa Dios nga si Jehovah address sa iyang katawhang Israel Sa pagpahibalo, mao kini sa 34 og sila dili nagayod magtudlo ang tagsa-tagsa katao sa iyang isig katao ug ang tagsa-tagsa katao sa iyang gison sa pagingon ilhon mo si Jehovah. na mo kana ang balaang rason mga kaigalaan nga dili di ay kay kung mulutaw na ang bag-ong mga langit o bag-ong mga katawhan diha sa bag-ong yuta sa halayong silangan, dili di ay magwali ang ilhanan nila nga magdalagwali nga Hiuba. Karon, atong susihon, kini ba kay gitagna man ni sa daang tugon na daan, o niya na paluap sa bag-ong tugon sa pinag 21 uno. Ang pangutana, Brad Ronnie, kung ang mga bag-ong mga katawhan, bag-ong mga langit, mauman di ay ang mga katawhan nga bag-o. Sa daan maning tugon kay ang una nga atong nakita ang Israel man. Kini bang bag-ong mga katawhan natuman ba ni sa panahon dito sa mga tinunan sa atong Ginoong Kristo o wala pa? Wala pa, Reverend. Yeah. Ngano nga tuod nga ang hustong tubag wala pa kay kung kanila sila na ang katumanan sa mga katawan, di na sila dapat magpaabot pag bag-ong mga langit nga musulti pa sila kay sila na may katumanan sa bag-ong mga katawan. Tinuod ka na. Ahay ng prueba. Ano ang pagpahayag ni Pedro, Apostol Pedro sa ikaduhang Pedro kapitulo 3 bersikulo 13. Ingon ini ang nakasulat. Apan sumala sa iyang saad, kita nagapaabot sa bag-ong mga langit o usa ka bag-ong yuta di nagapuyo ang pagkamatarong. Oh, dili pa day sila mao ang mga bag-ong katawan kay nganong gipaabot pa nila. Ha? Gipaabot pa nila ang bag-ong yuta. Ngano man, nga dunay bag-ong yuta.
tungod kay sila gisultian na sa atong Ginoong Kristo unsay gisulti ni Kristo kanila bradon eh. Dini sa Mateo Kapitulo 21, versikulo 43, akong pagbabasahon ang pagpahayag sa atong Ginoong Kristo. Busa, sultihan ko kamo nga ang gingharian sa Dios pagakuhaon gikan kaninyo o gihatag ngadto sa usa ka nasod nga nagapamunga sa mga bunga niini. Oh, gisultihan sila nga kuhaan sila og gingharian kay ihatag sa usa ka nasod naa sila sa dapit. Pero kinsa katong nakadawat sa gingharian nga kuhaan? Matod pa ni Apostol Pablo sa Hebreo 12:28 akong pagbasahon. Busa magmapasalamaton kita tungod sa atong pagpakadawat sa gingharian nga dili matarog og tungod niya na ihalad ta ngadto sa Dios ang makapahimot nga pagsimba nga inubanan sa pagtahod og paggadlok. Ingon ni Apostol Pablo, mapasalamaton kita sa atong pagpakadawat sa gingharian. Busa ang gingharian nga nadawat nila, kuhaon gikan kanila og ihatag ngadto sa usa ka nasod di katong nasura nga balhinan sa gingharian, di sa ato pa lain na pud to nga dapit nga nasod usa ka nasod. Unya nabay mo dawat niya ng nasura bradron eh. Aduna mga tao ang mudawat niya ng gingharian Reverend nga anaan niyang nasura o ang priba dinhi sa Bibliang Katoliko nga aduna imprimatur Julio Cardinal Rosales sa Mateo 21:43 gyapon ako pagabasahon og midugang si Jesus busa sultihan ko kamo nga ang gingharian sa Dios kuhaon gikan kaninyo og ihatag ngadto sa mga tao nga makahatag og mayong mga bunga. Oh, di sa ato pa ang mga tao mo ihatagan nga naa niya ng nasura. Di mo na ang bag-ong dapit ka ng nasud nga usa diha nahimutangan ang mudawat sa mga katawhan nga bag-o ka ng mga katawhan. Busa dili pa din natuman sa mga tinun-an ni Kristo kay sa ilang pagkatawhan nagpaabot pa man sila bag-ong mga katawhan o bag-ong mga langit. Na diin ba ang mga apostol gibutang sa pagpaabot nila sa bag-ong mga langit o bag-ong katawan sa ato ng nasulbad sa Biblia, brethren? Diha sa iglesia Reverend og ang prueba niya ini sa unang Korinto kapitulo 12 bersikulo 28 og sa iglesia gipahimutang sa Dios una sa tanan ang mga apostoles. O bisag diha na taman. Nasa iglesia Ang sila napahimutang Mga apostolis day napahimutang diha. sa iglesia. O ang ngalan naman Roma 16 Iglesia ni Kristo. Sa ato pa katong mga alagad sa Dios nga pagatawgon sa laing nga ngalan bag-o dili na Israel sa panahon sa atong Ginoong Kristo kay nagpaabot pa sila bag-ong mga katawan sa ilang pagpaabot na sila ngalan nga Iglesia ni Kristo di na Iglesia ni Kristo pagmulutaw na ang giwali sa mga Iglesia ni Kristo o mga katawan ni Kristo sa Colosas 1:27-28 kay si Kristo man sa dapit ang giwali. Ang pangutana kung mahitabo na nga mulutaw na ang bag-ong mga katawan sa halong silangan magwali ba nag Hesus Kristo brethren ni sumala sa Biblia kay sa atong natun-an dili naman magwali og Hiyuba kay gi-cut off naman. Dili magwalig Hesus Kristo kining katawhan nga mulutaw sa halayong silangan Reverend. Ang rason niya na tungod kay gi-explicar ni Pablo tinun-an ni Kristo nga ang ilang pagwali sa ngalan ni Kristo kadtoy dili pa kahingpitan. Unang Korinto kapitulo 3 bersikulo 9 ug 10 sa Bibliang Katoliko nga hiligaynon akong basahon ingon si Pablo kay ang aton ihibalo kag ang aton pagwali sang pulong sang Dios ug ginbugay sa aton indi pahimpit pero kung ang himpit mag-abot ang di himpit magataliwan. Nag-explicar si Pablo nga duna sila'y pulong sang Dios yung ilang giwali pero matud pa niya dili himpit ug kutoy magataliwan or mawala. Atong susihon kung hain gipahinungod kining ilang giwali nga pulong sang Dios pero matud pang Pablo dili hingpit ug kadtoy mawala. Roma 10:17 sa Bibliang Katoliko gyapon nga hiligaynon matud pa ni Pablo gani ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sang pulong sang Dios kag ang pulong sang Dios mao niyang giexplikar dili hingpit ug mawala nagaabot paagi sa pagwali na hanungod kay Kristo. Masayon ilhon pagmulutaw sa halayong silangan sa bag-ong dapit na bag-ong yuta kay katong sauna na himutangan sa unang langit o unang mga katawhan mauman ang sa Middle East atong nakita nga dili di ay magwali og Hesukristo di pun magwali gihuba. Unsa naman nga wali, brethren, sumala sa Biblia paglutaw sa halayong silangan. Walay lain wali na sa balita pinagi sa Espiritu Santo. Dunay mga tao gihimong kasangkapan ini Reverend. O bitag na. Kini mao ang atong bulaton sa pagwali na sa Espiritu Santo. Tinuod ka na og mabasa kini sa unang Pedro 1:12 nga gitagna kining daan sa mga tinun-an ni Kristo. Isip atong bulaton. Kitay katumanan niini. Og kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon kun dili kaninyo na nag-alagad sila diha sa mga butang nga karon gikapahibalo na kaninyo pinagi sa mga tao
nga nagawali sa mayong balita pinagi sa Espiritu Santo nga pinadalagikan sa langit mga butang nga niini ang mga manulundan nga andoy sa pagsudong. Busa mga tao na nga muwali sa balita sa Espiritu Santo dinhi sa layong silangan. Naman ta sa Pilipinas, Brad Ronnie. Nabahin ang Pilipinas sa tulo. Luzon, Visayas ug Mindanao. Nagsumikad kita sa Mindanao. Og ang Mindanao part sa Pilipinas. Ang Pilipinas ba'y halayong silangan sumala sa Biblia para motakdo nga dinhi gyud di ay matuman ang bag-ong mga langit o bag-ong makatawan o bag-ong yuta, bag-ong dapit o di na katong maong dagata lain na nga dagat ato bangon sa tao. Kining Pilipinas libre nahimutang gid ni sa halayong silangan. Usa ka libro nga naguluhan A Brief History of the Philippines by Leandro H. Fernandez sa pahina 114 matod pa dinhi. Sa ato na lang nga pinulungan. Sa atong pinulungan sa panahon ni Legazpi kining Manila mo'y sentro sa komersyo dinhi sa Pilipinas ug kining Manila nga niya sa Pilipinas sentro sa negosyo at patigayon nga nahimutang sa halayong silangan. Busa mga mahal namong tigpaminaw napakatinaw. Nagunahuna ang mga katauhan o ang lain-lain nga mga reliyon gawas lang sa PBCM nga ang langit nga naa nahimutangan sa bulan og adlaw og mga kabitunan mahanaw pero dili kana mao. Ngano da itong mga hanaw tong langita kadto ding mga langita nga una mao kadtong mga katauhan una nga katawhan sa Dios moatubang og bag-ong mga langit, bag-ong mga katawhan sa bag-ong dapit o bag-ong yuta nga mao ang dapit sa halayong silangan nga kini ang Pilipinas ng ilhanan magwalig Espiritu Santo busa sa Biblia kana ang ilhanan og isip pagtug-an walay lain ang mga ministro sa pagtulon ang PBCM nga nagwali sa Espiritu Santo. Hangtod diha nga mong ikalagad kanyo og sa kamaturan kita o magpasakop gidapit namo kamo. Sa ngalan na lamang sa mga tutulo Master Tomas Dionisio Sr. kini ang inyong alagad, Ebanghelista Reverend Charlie Eugenio sa kalon sa kaubang ebanghelista o ministro. Kinausab ang inyong igsoon, Evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos, kami mayon hangtod sa sunod higayon sa samang takna o samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.